Sinugdanan ginaingon ni ining sekreto nga libro nga ang tao, kung unsa ang iyang gibutang sa iyang hunahuna ug kasing-kasing, mauusab ang makita ug mopakita sa iyang kinabuhi. Kung inyong susihon ug maghimo kamo og talaan sa inyong adlaw-adlaw nga mga hunahuna, sa sulod sa inyong kasing-kasing, ug sa mga panghitabo sa inyong kinabuhi, makita ninyo nga adunay usa ka pattern, o mga panghitabo nga nahiuyon sa sulod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna. Busa, ampingi ang mga butang nga inyong ibutang sa inyong kasing-kasing ug hunahuna. Kung ang tao gustong mauswag sa kinabuhi, kinahanglan nga ang iyang kasing-kasing, hunahuna, ug espiritu punon lamang sa maayong mga butang nga may kalabutan sa kalambuan ug pag-uswag. Ang tanan nagsugod sa sulod sa kasing-kasing ug espiritu. Atong anihon ang anaa sulod sa atong kasing-kasing ug espiritu. Busa, kon gusto nato mausab ang atong kapalaran, ang tanan magsugod sa atong hunahuna, kasing-kasing ug espiritu. Maduol na sa tawo ang maayong kapalaran kon siya aduna ilig-on nga pagtuo ug mabati niya ang dakong pagbati ug tinguha nga mauswag. Kini nga mga butang kinahanglan sab nga ubanan og lihok ug paningkamot, kay walay espirituwal nga pamaagi nga molihok kon ang tibuok ninyong pagkatao dili mauyon niini. Kung walay paningkamot, walay kalampusan kining mga pag-ampo kinahanglan nga buhaton ug balik-balikon sa hunahuna sa tanang higayon aron adunay kausaban sa inyong kaugalingon padulong sa kauswagan ug kalampusan. Walay luna ang pagduha-duha sa espirituwal nga pamaagi, tungod kay ang pagduha-duha makababag sa katumanan sa inyong mga pangandoy ug mga damgo sa kinabuhi. Pag mapinadayon sa pagbuhat ni ining mga pamaagi, tungod kay kon unsa kadako ang inyong pagpaningkamot sa pagsubli-subli ni ining mga pulo nga o mantra, mauusab kadako ang epekto nga mahatag niini. Iuban ang paghunahuna ug pagbutang sa inyong kasing-kasing ug espiritu sa inyong tinguha sa pag-uswag. Hunahuna og batiya ang kinabuhi nga gusto ninyong makabot matag higayon nga inyong balik-balikon ang paglitok ni ining mga mantra. Ang matag mantra o pulong nga anaa dinhi kinahanglan usabon og 108 ka beses matag adlaw sulod sa usa ka semana sa dili pa mo balhin sa sunod nga mantra. Kon unsang mantra ang inyong namatikdan nga nakahatag og maayong mga panghitabo sa inyong kinabuhi, mao kini ang himuon ninyong regular nga mantra nga inyong litokon og 108 ka beses. Gawas pa sa ubang mga mantra nga anaa ni ining libro nga pagabuhaton usab sulod sa usa ka semana. Pag mapinadayon sa mga pamaagi nga anaa dinhi. Kung walay paningkamot, walay kalampusan.